Hi kabayan, kabayan po. Oo. Kabayan ka? Bisaya ka din no? Oo, Bisaya. Lagi do Sara lagi ka day. Wala lang. Mas nindot mas. Naman kay kauban. Narito. Ano kay gihulat tere? Pahigsuon. Pwede ra makichika niyo ma'am kay ako raman sa gong isagod basig na yung masako wa. Chika raman ka ha. Isa na tayo kakatuig diri day? Bago pa ko tere. Ako pa lang ko tere. Nagtulog ka tayo. Kako day si Jerome. Sige day. Sige, nice to meet you day. Bisaya ko day. Bisaya po ko daw. Nya, musta naman trabaho ni Madrid day? Gapon, gapon. Nagtatrabaho. Anak kita kinabuhi. Nadugi na ka dire. Dugay-dugay na sa guguday, mga tulo na sa katuig. Sa awa ng Panginoon, ayos lang naman. Kaya nakauli na ka. Wala paligid day, kauli day kay. Vlogger ka, vlogger? Oh, nag-vlog day ko day na akong cellphone akong gibutang niya tayo. Ya, okay ra ni day kay post na ko imong dagoy day. Kanang butang ilag ka ng emoji akong naon. Pangit ka ayo. Bagong sa naso ni. Dugo sa. Me, asa man mo me? Sabi ka sabay ko. Yan. Basta yung pag-uway ko day. Kapoy dong oy. Kapoy. Pero sulit Enjoy man. ka ba? Oo, grabe kayo. Enjoy kayo. So much enjoy. Wow. Hi, welcome to the bag ni Dodong. Karon pa na ko siya nakaila. Nagtambay-tambay ra dire. Buti nga Nya, balik pa ka nakamansin dere? Halisod pod oy nga di mamansin nga Bisaya baya nabita sa laing planeta. Ito, tingkol kami yan ng mga tao nga managat. Yun no, mga Bitaw, tao uban, nga bitaw, mga bitaw. others kayo. Oo, ba di mga nagad no? Pagkikuan ba? Ang pan nalaga ni international, di naman nagad. Kasi huwag international. Awa ko kasama. Hala vlogger dai ka no. Hi. Kumusta mo dira? Yo, what's up mga kasag for to this vlog. Nadita karon diri sa Marina Seaside. So, ako mong ito rin dapita kay first time na ko ninyan hiyo gabi. O tara, samahan niyo ako. Nadita karon diri sa kilid sa Marina Mall yan. Papakita ko sa inyo. Kasi gabi na ngayon, wala kang katao-tao. So ayun, dito na tayo. At ayun. May nakaupo doon. Nag-iisa lang. Okay, kapitan natin. Baka kababayan natin yan. So tara, samahan niyo ako. At kukumustahin na natin. Lakton lang ganda doon. Hi kabayan, kabayan po. Oo. Kabayan ka? Bisaya ka din no? Oo, Bisaya. Lagi do Sara lagi ka day. Wala lang. Mas nindot man. Naman kay kauban. Narito. Ano kay gihulat tere? Pahigsuon. Pwede ra makichika niyo ma'am. Ang galing mo pala dyan Ako raman sa gong isagod basig na yung masako wa. Chika raman ka ha. Be, saan kayo be? Nandito kami sa seaside. Dila na tayo kakatuig diri day. Bago pa ko tere. Ako pa lang ko tere. Nagtulog ka tayo. Kako day si Jerome. Sige day. Sige, nice to meet you day. Bisaya ko day. Bisaya po ko daw. Nya, musta naman trabaho ni Madrid day? Gapon. Nagtatrabaho. Anak kita kinabuhi. Nadugi na ka dire. Dugay-dugay na sa guguday, mga tulo na sa katuig. Sa awa ng Panginoon, ayos lang naman. Kaya nakauli na ka. Wala paligid day, kauli day kay. Vlogger ka, vlogger? Oh, nag-vlog day ko day na akong cellphone akong gibutang niya tayo. Ya, okay ra niyo day kay post na ko imong dagoy day. Kanang butang ilag ka ng emoji akong naon. Pangit ka ayo. Bagong sa naso ni. Dugo sa. Me, asa man mo me? Saan kayo? Paano yung pagkain natin? Uy, pasa ha? Ito pala si Dejuli, kapatid niya. Saan yung isang kapatid doon? Sa likuran? Ito pala. Hindi yun. Wala yun. Nindot niya po siya, magkuha niya sa picture, i-capture ba? Wala yan kukuha
Tabi ka sa bike ko. Yan. Basta yung pag-bike mo dahil. Kapoy dong, oy. Kapoy. Pero sulit Enjoy man. ka ba? Oo, grabe kayo. Enjoy kayo. So much enjoy. Wow. Hi, welcome to the bag ni Dodong. Karon pa na ko siya nakaila. Nagtambay-tambay ra diri. Buti nga Nya, balik pa ka nakamansin dere? Halisod pod oy, nga di mamansin nga Bisaya baya nabita sa laing planeta. Ito, tingful kaya niya ng mga tao nga managat. Kaya, yun no. Mga Bitaw, tao uban, nga bitaw, mga uban. others kayo. Oo, ba di mga nagad no? Porque ko ano ba? Ang ban, nalaga ni international, di naman agad. Kasi international. Awa ko kasama. Hala vlogger dai ka no. Hi. Kumusta mo dira? Dito, Karon ra man ko nato bang og camera. thank you guys sa time na ha. Oy, okay ra oy. Yeah, Basta binasa makakita. Oy, good luck sa imong vlog ha. Bantag masikat ka no. Wow. Kay follow ra ta ka. Sige, salamat. Sige. Nakimuli na ko gabi na po trabaho ugma. Sige, salamat ha. Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye po sa vlog niya. Ano po siya, subscribe niyo po. Wow. Sige na, bye-bye. Okay, bye-bye. Mo dito itong nakailad rin, no? Since ikaduha pa na itong ani diri sa Marina Seaside nga gabi una adlawan buntag sayo ikaduha karon gabi. So mo dito itong na-meet diri o hope nga nag-enjoy mo sa akong vlog o see you next video.